Maayong buntag, mga igsuon ko diha ni Kristo. Tawag sa mga kaslunon, June 30, 2024. Unang tawag, Keith Rainer V. Chua, Ulitaw, 33 anyos, taga Vilosco Extension, Barangay Guadalupe, Cebu City. Anak nila ni Robert Chua ug Lucy Vanio. Buot mga asawa kang Tain Jandel E. Uy. Dalaga, 33 anyos, taga Maria Luisa Village, Banilad, Cebu City. Anak nila ni ang kasal karong July 20, 2024 adto sa Archbishop Private Chapel di Jacusalim Street, Cebu City. Rod Ramel G. Canteveros, Ulitaw, 34 anyos, taga Dumlog, Talisay City, Cebu. Anak nila ni Rodrigo Canteveros ug Amelita Jimenez. Buot mga asawa kang Jovela Soliva, dalaga 36 anyos, taga Bac APM Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Joven Kabilaw ug ni Lilia Soleva. Ang kasal karong Agosto 1, 2024 adto sa Archdiocesan Shrine of Santa Teresa de Avila Parish, Poblacion, Talisay City, Cebu. Kenneth Paul Moldi Uy, Ulitaw, 33 anyos, taga Buhisan City, Cebu. Anak nila ni Alfredo Uy Sr. ug Andrea Paulma Molde. Buot mga asawa kang Maria Luisa Geta Ruelas Poster. Dalaga, 32 anyos, taga Juan Luna Avenue, Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Samuel Eli Poster ug ni Emilia Ocania Hetaruelas. Ang kasal karong Oktubre 19, 2024 adto sa San Pedro Calangsod Shrine di Jacusalim Street, Cebu City. Ikaduhang tawag, Vince Christian G. Urgel, Ulitaw, 32 anyos, taga Singson Village, Mandawi City, Cebu. Anak nila ni Virgil Urgel ug ni Agnes Urgel. Buot mga asawa kang Carla Kate D. Cueva, dalaga, 31 anyos, taga Imborsi Street, Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Eutemio Cueva ug ni Susette Diango. Ang kasal karong September 25, 2024 adto sa San Roque Parish, Subang Dako, Mandawi City, Cebu. Chris Mark L. Kiaot, Ulitaw, 26 anyos, taga Dunhill Garcia Capitol Site, Cebu City. Anak nila ni Marlon Kiaot ug ni Rezaline Lapasaran. Buot mga asawa kang Johnny Ann M. Mundido, dalaga, 25 anyos, taga Sitio Mabuhay, Barrio Los, Cebu City. Anak nila ni Eutemio Cueva ug ni Susette Diango. Ang kasal karong Hunyo 20, 2024 dinhi sa atong parokya. Carlos Romero Salas Estregan, Ulitaw, 33 anyos, taga Paseo Anet Maria Luisa Estate Park, Banilad, Cebu City. Anak nila ni Charles Estregan ug ni Pilar Romeo Salas. Buot mga asawa kang Amanda Regine Batong Bakal Dominguez, dalaga, 33 anyos, taga South Forbes Park, Makati City, Metro Manila. Anak nila ni Leo Dominguez ug Karin Batong Bakal. Ang kasal karong Hulyo 12, 2024 adto sa Archbishop's Private Chapel di Jacusalim Street, Cebu City. Ikatulong tawag, Joseph D. Barote, Ulitaw, 29 anyos, taga Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Primitivo Barote ug ni Lucela Donaire. Buot mga asawa kang Dennis R. Puerto, dalaga, 33 anyos, taga Talaytay, Argao, Cebu. Anak nila ni Abraham Puerto ug ni Delia Remunde. Ang kasal karong Hulyo 6, 2024 adto sa San Miguel Archangel Parish, Poblacion, Argao, Cebu.
Milvin Dumanig, Ulitao, 26 anyos, taga Mabulo, Cebu City, anak nila ni Carlito Dumanig ug Geneva Bansay. Buot mga asawa kang General Rose Orque, dalaga, 24 anyos, taga Lapu-Lapu City. Anak nila ni Ronnie Orgue ug Jenaline Cardinio. Ang kasal karong Hulyo 26, 2024 adto sa Our Lady of the Sacred Heart Parish, Marigondon, Lapu-Lapu City. Calixto M. Basig Jr., Ulitao, 25 anyos, taga Magikay, Mandawi City. Anak nila ni Calixto Basig ug Josephine Maning. Buot mga asawa kang Angel May P. Barcelo, dalaga, 25 anyos, taga Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Eusebio C. Barcelo ug Maria Armida A. Perez. Ang kasal karong Agosto 3, 2024 adto sa St. Teresa of the Child Jesus Parish, Lahug, Cebu City. Palihog, mangluhod alang sa pag-ampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Kamumot. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo. Isip pari ug obispo usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabos ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag.
kung magkatigan ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makiguban. Kung maghiusa ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Ug sa atong panginahanglan, ang Ginoo atong dangpan, kay siya man ang tuburan sa tanang mga kaayuhan. Kung magkatigan ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makiguban. Kung maghiusa ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Ang manggihatagon, kung unsa man ang pangayoon, kining tanan makaayo. Sa ngalan samahan ug sana ko sa Espiritu Santo, ang grasya sa Ginoong Kristo, ang ugma sa Dios, ug ang naghiusa sa Espiritu Santo, manakaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon ni Santos na Misa, magampo kita that the touch of God, the touch of life, will be always in us, and not the touch of the devil, with the touch of death. So unsay maayo, gubon sa yawa. Ang kaminion maayo, pero ang divorce bill muguba sa kaminion. Muna atong iyampo, kining touch of death, kining divorce bill, dili unta mo prosper dito sa Senado. Maginulsol ita sa mga sala, araw maandam kita pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluy kami Ginoo, Kay nakasala kami Ginoo, ipakita ka namong imong kaluoy Ginoo. ug luwasa kami. Kaluyan da kita sa Dios nga makagahom sa danano pasayloon sa tuong mga sala, dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. O kadait sa iyang mga tahaw, Ginoong Diyos, langit nung hari Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagapasalamat, nagadaig kami kanimo, Ginoong Jesus, bugtong anak sa Amahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos, Ginoong Jesus. Ordero sa Diyos, ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan. Kalohoy, kalohoy, kalohoy kami. Himaya
himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Ikaw ang nagalingkod sa tuo, sa Diyos Amahan. Ikaw lamang ang Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita. Uamahan kita wag mo ang imong mga anak aron maglakad sila diya sa kahayag ni Kristo. Luwas sa kami sa kangit-ngit ug banday kami diya sa sanag sa imong kamaturan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhig hariyaban kanimong sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang Dios wala magbugna sa kamatayon, ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili mao'y nagmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan, ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sis. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka mutugot ngang akong mga kaaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman sa yuta. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daiga ang Ginoo, kamong mga matinumanon kaniya. Ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang paglipay.
Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati, O Ginoo, o kaluy ako. Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kamu mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo, pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuahon ang lulan sa uban, aron ipapasan kaninyo. Apan sanglit hamugaway man kamo niining panahuna, makatarunganon gayod, nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya kun kamo na usab ang magkinahanglan, ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, nagtinabangay kamo, sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghag tinigom, wala masubrahi, ug ang jutay tinigom, wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Supi Ginoo, kay mamati ako, anak kanimo ang mga pulong away katapusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausap kanin. kinutlogikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaw ni Kao, Ginoo. Unya mibalik sa Jesus pagtabok sa lanaw ug dito may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga inganlag Jairo. Sa bagita niya kang Jesus mihapa siya sa iyang tiilan.
ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babae nasakit ug naglisod na. Adtuain taon siya ug ikapa aron mamaayo. Ug mikuyog sa Jesus kaniya, daghan kayo mga tao miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Busa usa ka babae nga gidalinugan ug nagantos nini sulod na sa napulog 2 ka tuig, bisan pagitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, apan wala sa gayod moarang-arang ang iyang kahimtang. May grabe na hinuon. Nakadug siya may tungod ng Isus, busa misuot-suot siya sa katawhan, ngadto sa luyo ni Isus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko, bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayod ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Isus, ug mitang-on dayon ang iyang talinugo, ug gibati niya nga naayo siya. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya, busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa kong bisti? Apan nagpadayon sa Jesus paglingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa naitabo kaniya miduol nga nagkurog sa kahadlok o mihapa sa tiilan ni Jesus o misugilon sa nahitabo. Unya mingon sa Jesus kaniya, anak, naayo ka, gumikan sa imong pagtuo. Pauli na nga malinaon, ugayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot kang gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nga nung imo pa mang samuko ng magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan niya hinuon si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya, wala sa ilaing gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pagabot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao, tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya, o gidala niya ang amahan o ginahan sa kwarto sa bata, o ang tulo niya katinunan ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata, o giyang ikuptan ng kamot sa bata o giingnan, talita kumi, nga sa ato pa inday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanaygo na napulog 2 ka tuig, may bangon o milakaw, o gilabihan gayud nila kay bulong sa nahitabo, apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, og siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kami ko, Kristo. Og si Jesus miingon, pakan-an ninyo ang bata. Mga kaigsunan, maing buntag kaninyong tanan. Ani nakatarok kita karon sa ikanapulog-tulo nga Domingo sulod sa tuig, o ganini ikanapulog-tulo nga Domingo sulod sa tuig, nationwide aduna karoy gipahigayon nga signature campaign supak sa divorce. Pag naay divorce, maunsa naman ang ingon sa Ginoo, pakan-an ninyo ang bata. Na utangan ka, biyaan man nimo ang bata, kay mangita kaglain nga sana sumakabilang bahay ka man, so ang bahay mo iniwanan mo, apil ng imong bata. Now asa naman ang katinuuran, pakan-an ninyo ang bata. Sa matag diocese, adunay mensahe ang obispo, di na mga pagkaparian, nagbasa ni ini. Gibasa ang mensahe aron pagpakita sa mga parokyano the seriousness, the gravity nining maong divorce bill. Gravity o niya nga hapit naman kini kay sa 3rd week of July mag-convene man ang Senado for the first reading of this bill nga divorce bill. Sa Croatian tradition,
kung dunay kasal, ang laki inigpaso magdala og krus. Aron pagpahinumdom ngang kang pagsulod sa kaminion sanglit pagbalaan man ni siya usa ka krus. Muna mga batanon nga pa makasal, hala siguro ha, mangita kag asawa, mangita kag bana, tan-awa ng iyong pangasawunon, krus. Tan-awa ng iyong pamanhonon, krus. Kamo mga magtiayon, tan-awa ng iyong bana, krus. Tan-awa ng iyong asawa, krus. Tutuki siya. Na krus kanako. Dili ka kaingon. Ha? So mao na tinuod sa kaminion, cross ang imong bana, cross ang imong asawa, because marriage is only 10% inspiration and 90% perspiration. What you see diya sa kaminion is only the tip of the iceberg, and the iceberg below the sea mao nay tinuod didto 90% cross, suffering, kalisdanan. Now, kay mao man ni siya realidad sa kaminion. Nisod ka sa kaminion, free. Gawas nun kang nisod ni ini. O kung nga ng panahon sa kalisdanan, mugawas ka man. Marriage is permanent. In the divorce bill, there is no such thing as permanent marriage. Marriage is indissoluble. In divorce bill, there is no such thing as indissolubility of marriage. Marriage can anytime be dissolved because it is not permanent. Muna unsay mahitabo, kay wala namang indissolubility of marriage, wala nang permanency of marriage, wala na ng total commitment panahon sa kasal. Tingali nagpahiyom ka lang sa imong gipakaslan, kay naama mo duhang diha. Total, wala na may commitment. So mao ni ang trabaho sa yawa. What was good that God started tungod sa kasina sa yawa, mao nang ang yawa nag-introduce og something bad, which is death. The touch of God is always the touch of life. The touch of the devil is always the touch of death. During the R.H. Bill campaign sa simbahan, No to R.H. Bill, o sa may ingon ni Pope John Paul II, a nation that kills its children is a nation without hope. Ang nasod nga magpatay sa iyang kaugalingong mga bata, nasod nga walay paglaom. Sakto po ang Santo Papa, no? Nakadungog tayo siya sa giingon ni Rizal, ang kabataan mo'y paglaom sa nasod. That was during the R.H. Bill. Kaya ang proponent ni ini, the same proponent ni ining kuan po, death bills. Unya diha sa death bills, ang gitan-aw o sa R.H. Bill rather sa una, kanang gitawag og safe and satisfying sex. Basta malipay ka lang, tungod kay safe man, mao na gi-after nila. Nawala ang sanctity of marriage. Nawala ang kabalaan. Nga sa ingon ni San Pablo, bisan unsa inyong buhaton, buhata sa ngalan sa Ginoo, o kunya ka na mogamit kag artificial birth control through the R.H. Bill. Giapil ba nimong Ginoo? Magtiayon nga nagamit kondom, nag-apil ka ba sa Ginoo? Ginoo, tabangi miniene. Mayong Ginoo, mga yabag mong duha. Because the purpose nga nung ang magtiayon magdulog is procreation and not other else. But in the R.H. Bill, it is safe and satisfying sex. Ang kalami, mauray gipatanaw sa maong naghimo sa balaod. So karon, unsay maayo
marriage is good. Pero unsay gitan-aw nining kongresista Edsel Lagman, marriage is not good. That's why we have to break it. And that's why naaning divorce bill. Kinsa may biktima ani? The children. Ang mga anak sa Amerika, sa mga divorsyado nga pamilya, majority of them may nakahatag og krimen sa Amerika. Because they had nobody nga unsa man nag-feed kanila, not just food, but everything nga kinahanglan ilang masustento sa ilang kinabuhi. Nawala ang parental guidance. Sa karaang panahon, wala ganay pari nga dawaton kon pinaanak. Karon sa bag-ong panahon, nagnihit naman pari, manahalang pinaanak, pwede na dawaton. Although, na may mga anak ka problematic, bisa dili anak og divorsyado, but majority sa mga divorsyadong anak, problematic. A problem in the school, in the community, in the family. So mao nay ill effect. Nya, padayon patagyapon ni ana. Muna nga karon sa mga mensahe sa mga kabispuhan, kita gingganyo to affix our name and signature iniguman nining misa. Kay kining maong signature nato, pangalan og signature, ipasa ni ngadto sa Senado, hatagan ang matag senador. Aron sa ingon, inig-convene nila during the 3rd week of July, ilang ma-reconsider ang pagsupak sa maong simbahan. Hinumduman nato, dili lang kitang Katoliko ang isupak niini. Even other faith religion ni appeal niini. Kay ilamang nakita, it is against the will of God. Supak ang Dios sa diborsyo, ikaw nituo sa Dios nga niuyo niini, may gamay ka. Kulang ka sa kabuot. O sa ingon sa nabagbasa, gikan sa basahon sa kaalam, gingon dinhi, ang Dios wala magmugna sa kamatayon, ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Divorce is the death of marriage. Malipay bang Ginoo niini? Ang Ginoo may nagtukod sa kaminyoon. Gani sa ebanghelyo niingon ang Ginoo, bisan unsay akong gihiusa, walay si bisan kinsa nga mubulag niini. Ala, patay ka. Ikaw nibulag sa mga asawa, nibulag sa iyong bana, kay nangitag laing asawa, nangitag laing bana, inikamatay nimo atubang ka sa Ginoo. How do you read my words? Bisan kinsa nga akong gihiusa, walay si bisan kinsa nga mubulag nini. Where is your original wife? Where is your original husband? Mangita din Ginoo pa der. Mangita oy. Pakana sila. Feed them. Kay kung dili sila pakanon, unsay ingon sang Ginoo, panggutumon sila sa dalan. Gutumon o kung gutumon, matipas sa sakto nga dalan. Muna nindot ang pahinumdom nato karon, labi na sa ebanghelyo, the touch of God is always a healing touch. We need to come to Jesus. Ug unya as we come to Him, kanang gi-practice nato simbahan nga muluhod, mao na sakto ug angayan. Kayon sa gibuhat sa mga nisulo ni duol sang Ginoo, mihapa. Way ni duol sa Ginoo sa ebanghelyo o sa Biblia nga wa muluhod or wa muhapa. Nagpasabot, matindi ang pangangailangan mo nang niluhod o ang matindi pangangailangan, may
hapa. Woman nga gitalinugo, matinding pangailangan. Jairus, himatyo ng anak, matinding pangangailangan, mihapa at ubangan sa Ginoo. We need to come to Him in order to be touched, because His touch is always a healing touch. Mabito na ikanta unta, di lang kamaw nga tong choir tilini ini. If I could touch you. Ang Ginoo ng indahay, if I could touch you, ug ayuhon ko ikaw. Pero how can God touch us if we ourselves do not come to Him in order to be touched? Palihog manindog. Nagato kami sa Diyos sa mamahay ng mga gaom sa tanan, magabuhat sa langit sa yuta, sa na makita o di makita. Nagato kami sa Ginoo Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa man sa paikatuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matud nga Dios ikan sa Dios nga matud, gianak nili binuhat, usab kinaya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga taog alang son kaluwasan, mi kanaog siya gikan sa langit. Paliugid ko niya mga ulo, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay og ilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron bahukom sa mabuhi ug sa maminatay, ug ang iyang gingarian walay kalapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimbal siya ug ihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alam sa kabasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa magabanaw sa maminatay, o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Gipadayag ni Jesus kanato ang gugma sa Dios sa tangamahan. Masaligo ni ang gugma mudangog ita kaniya Dios sa bagingon. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga simbahan sa tibuok kalibutan, magdalag paglaom ug bag-ong kinabuhi alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga kanasuran magtinabangay aron maundang ang hulga sa giyera ug makabuot ang malungtarong kalinaw alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga batan-on kanunay magalakaw diha sa ilang pagpakighigala kang Hesukristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, mga nagmingaw ug mga sinalikway, makaila ug makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalang Teopilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga sila nga namatyag anak, mahupay ug malig-on bisan taliwala sa ilang kagul-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Dios sa mga mahain, ipadayag mo ang imong gugma lang kanamo diya sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Jesus imong anak. Dugangi ang paggugma alang sa usag-usa sa ingon na mahimo kaming imo mga tinun-an. Nagampo kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gugma ang naghagit kanamo sa paghalad
sa akong kinabuhi. Gugma ang nagdasig kanamo sa pagsalig kanimo, o Ginoo. Ikaw ra ang bugtong paglaom, kahayag sa taknang madulom. O kami magpadayong Ginoo sa pagsilbi kanimo sa pagtuong. Kay kami modangop kanimo sa kasakit ug kalipay hangtod sa ikamatay. Mga igsoon, pagambo kamo, aron nga ako kayo sakripisyo, dawaton ko sa Diyos, samahan, makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa kasalanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namo, pinagi sa iyong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami kining misa magtabang tanamo sa makanunayon nga bagalagad kanimo, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ano nang ibayaw nga to sa Ginoo? Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Pangayo mo taro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga ang pasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo, og nahimo kaming tao. Dini sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong mahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi sa gipasaligan mo kami sa himaya nga way kalapusan. Ang Espiritu Santo ni banaw kang Hesus mao imong gasa kanamo og maiunang bunga sa ani nga maabot ug among basalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyo kami sa mga himaya, duyog silang way hunong nga mag-awit. Santos, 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 Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos sa ikaw, Ginoong tuguran sa nangga santos, ipadalangin mo Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa magbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyong pan, ipasalamat kanimo. Mipikas sa mga daningadto sa iyong matinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao kong lawas, nga itugian alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikwas sa kalis, ni pasalamat kanibagusab, mihatag ni ngadto sa matinunan og miingon, dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaniniog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nabalik nanhi. Araw maghandom sa kamatayon na bagabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa libo kalibutan, himuang nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinamdumi sa bumaigsuon nga nangamatay, malaumon nga abanaw sila ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa magsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa kaduigan, uban kanila amoy kawadaygon, o amoy kaong himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag anak kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita ngadto sa langit ng amahan, atong gamiton mga pulong itudlo kanato sa manunubos diya sa bagingon. Amahan namo nga nasa malangit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa madagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon na napasaylo kami sa manakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, may layo sa nang kasamok, samtang napaabot kaming malaumon, sa magbalik ni Kristo among manunubos. Kayo mo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya hangtod. Ginoong Kristo, nagiyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayatan awang ang mga sala, kung ilabagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo, Manausab kani. ipakita ta karon ang atong panaginig sa unay. Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka
Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalihinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ng ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Remind sarili pa mga lawat, sa atong pagpangalawat atong ipadayon ang paghatag sa tumang pagtahod sa Ginoo, pinagi sa paglihod sa usa ka tuhod, samtang ang imong gisundan nagkalawat pa. Humanog luhod, mobarog, pwede na ibuka ang baba, samtang ipagawas og dyutay ang dila, aron dawaton ang lawas ni Kristo diha sa dila. Ang mga kamot ibutang sa dughan nga nakabendeto or praying position. Humanog dawat sa lawas ni Kristo, mubalik sa lingkuranan. Salamat. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi giula aron ka maluwas. Kalapasan kadautan sa tao gipapas pasalo gugma gihatag sa Dios. Doon kaniya kay mamati siya og salig sa iyang gugma. Kinabuhi tan-awa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Hinaud Ginoo imong pamatiun. Magampo kita.
O Ginoo, kini Eucharistia ug pagkalawat magpaambita ka namo sa imong kinabuhi ug magtabang ka namo sa pagdala sa imong gugma ni sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for priest. How Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, whatsoever increase in the course of the priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you because of the priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, kalihog manglingkod. So nining tungura, akong basahon ang mensahe sa itong talahorong Arsobispo sa Sugbo. Dear faithful of the Archdiocese of Cebu, while we acknowledge the reality that some couples live in irreparably broken marriages, it is important to recognize that legal separation and the declaration of nullity of marriage already address these situations. Divorce is not the solution. Do not be deceived by the notion that it will only affect those who seek it. Be aware that divorce will redefine marriage by eliminating its permanent character. It is not true that divorce will not harm anyone. Studies show that children suffer most in a divorce. Divorce undermines the sanctity of marriage and leads to the breakdown of marriages and families. We must be well informed about the harms of divorce and aware of the existing means to address the problems that divorce purports to solve. We have programs to promote healthy marital relationships that, when utilized, can greatly assist couples in avoiding toxic unions. Our Commission on Family and Life actively promotes these programs, and we need to increase awareness and participation in them. I appeal to all the faithful of the Archdiocese of Cebu to join hands in our effort to make it known that we do not accept divorce due to the damage it will inflict, not only on us Catholics, but on our values as a nation. I also urge all priests to be more zealous in preparing couples for the lifelong union of marriage, rather than just officiating the wedding ceremony. It is the enduring union that needs careful preparation, not merely the ceremony that lasts an hour. Together, let us uphold the sanctity and permanence of marriage. Sincerely in Christ, signed Jose Espalma Didi, Archbishop of Cebu. Munang nanawagan siya, I appeal to the faithful Archdiocese of Cebu to join hands. Magtinabangay ta karon, inigawas yung simbahan, gunit sa ballpen, put your name, and beside your name, ang imong signature. So naghuwat sila diha, ang mga nagbantay diha. Ayaw si Piata ang pagsuporta nining panawagan sa atong simbahan karon. Salamat. Announcement. Una, ang atong second collection karong Domingo gimando sa atong Arsobispo alang sa tinuig nga Obolon Sancti Petre o St. Peter's Bench.
Halag nga ipadala sa Roma alang sa evangelization programs sa atong Santo Papa. Ikaduha, gipanumduman ang tanan sa atong Holy Hour karong Huwebes, Hulyo 4, sa alas 8 sa gabi dinhi sa simbahan, sa alas 7 sa maong gabi sa dili pa magsugod ang Holy Hour, adunay pagpangumpisal. Gipanumduman usab ang Eucharistic Vigil and Communion of Reparation karong First Friday, Hulyo 5 sa alas 10 sa gabi hangtod sa Hulyo 6 sa kaadlawon. Ikatulo, as Filipinos, both Catholics and other Christians, we believe that marriage is of divine origin and sacrament. We proclaim the beauty of marriage and defend it. We therefore advocate for the permanence of marital relationships, the strengthening of family bonds. Busa, buot natong ipaabot, ngadto sa atong mga magbabalaod ang atong pagsupak sa gilaraw nga pag-approve sa pipila ka membro sa atong Senado sa divorce bill. Yawag kitang tanan sa pagpadayag sa atong pagsupak sa diborsyo o sa pag-uyon sa pagpanalipod sa kasagrado sa nga dili malugti nga bugkos sa kaminyoon o sa banay pinaagi sa pagsalmot sa atong Archdiocesan Signature Campaign. No to divorce, yes to marriage and a family. Adunay mga official signature campaign sheets sa gawas sa atong simbahan, palihog permas sa makausal lamang o ipadala kini ang atong mga tingog o mga perma ngadto sa Senado. Ikaupat, karong Hulyo 11, adlawng Huwebes, moari si Reverend Father Darwin Getgano, ang naila nga CFD o exorcist ug siyang misa sa alas 5 sa hapon. Wala na alas 6 sa hapon nga misa anang adlaw. Human sa misa, manihapon ang naay balon kay niguman og pangaon, magsugod dayon ang mga speakers hangtod sa alas 10 sa gabi. Ayaw si piyata pagtambong o pagbalon pod. Daghang salamat. Reminders, ang simbahan o sa baraang dapit. Respetuhi kini, ipadayo ng imong pagka-Diyos nun. Ayaw himua nga PlayStation, mao nga turn off your cellphone. Ayaw himua nga istambayanan, unya magtabi, maintain silence. Magsapot sa angay ug sakto, walay short pants, sleeveless, crop top, kalo, etc. Muluhod sa katuhod, matag sulod, matagawas, mataglabang sa center aisle, ug matagkalawat, samtang ang gisundan nagkalawat pa. Muluhod human sa kanta sa Sanctus o Cordero sa Dios. Ayaw himua nga kananan, kung mukaon, mugawas lang sa simbahan. Matagsimba, dili magpalate, o dili pod mugawas kung wala pa'y final blessings. Kayang misa magsugod pagpanguros o tapuson sa pagpanguros. Panahon sa kasal, no love songs before, during, and after. Kanya, in picture taking, likayan ng paghugyaw o pagsyagit. No kissing sa bride and groom. Pwede rin buhaton sa reception area, pero dili sulod sa simbahan. Daghang salamat ang nagpabalo ang team of pastors sa parokya sa Mabulong. Ang Ginoo manaka ninyo, Manasab ka manalangin ng Dios, magahom sa danan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, darang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, mamulahan kitang tanan sa iyang bendesyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, og Espiritu Santo, karon og sa gihapon, atong pagsimbahon.